maoy magbugat nga pagmantala sa mga Kristiyanos kansang kadaugan nga ilang gihuptan na palit pinaagi sa dugo sa usa ka tawo. Iyaha kadtong krus nga maoy atong agianan padulong sa himaya. Kanang krus nga sa panglantaw sa ebanghelyo sumala ni San Juan, mao ang trono sa himaya. Ang karaang dugukan ni ining kasaulugan, mao ang pagsangyaw sa balaang kasulatan, ilabi na ang pagpasakit sa atong Ginoo sumala sa gisulat ni San Juan. Ang mga katilingbanong pag-ampo nahasulat sa karaang paagi. Niining karaang dugukan sa mga pagbasa ug pag-ampo gidugang ang pagsimba sa krus. Usa ka balansayon nga gihulaman sa simbahang Romanhon gikan sa Jerusalem, diin ang mga magtutuo muadto sa mga prosesyon aron paghalok sa relikya sa krus nga gitipigan didto kang Constantinong Basilika sa Kabanhawan. Ang labing ulahing gipuno sa maong kasaulugan niini karong panahona mao ang pagpangalawat sa tanan. Sa sinugdan, adlaw kini nga walay Eukaristiya. Sila nga nagpuasa magpugong usab sa dili pagkaon sa pan sa kinabuhi. Sayo sa ika-14 nga siglo, ang obispo ra sa Roma maoy makakalawat ni anang adlawa. Kining maong katungod gihatag ngadto sa tanang magtutuo sa tuig 1955 human mabago ang mga rito sa Semana Santa. Pamalandungi kini. Imo bang giisip nga ang imong kasakit ug pag-antos maghatud kanimo ngadto sa himaya kun imo kining antuson sama sa pag-antos ni Kristo didto sa krus? Ako di ay i-remind ang tanan nga dili kita moingon og mahimayaon ikaw og Ginoo unya before sa ebanghelyo. Palihog mangluhod.
Ginoo, pinagi sa pag-ula sa iyong dugo alang kanamo, gitukod ni Jesu-Kristo imong anak ang misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Sa imong kaayo santusa kami ug bantay sa kanunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod kita og atong paminawon ang pulong sa Dios. Ania nakita sa unang bahin ang liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na kini hitsurang tawo. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ilamang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa among karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga makabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan, giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos ug gipas-an ang atong mga alantuson. Apan, giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, walay musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya'y timi. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig baka. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya
nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kung alagad ug siya maoy mupasan sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan kay nagpakamatay siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao ug siya'y nag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo, nagadangop ako, na dili gayud unta ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinud-anong Dios. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Alang sa tananatong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong nawong ngari sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsuon, lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nag-ampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios.
nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Check. Okay, sound. Check. So. Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman. Ang misulod niini si Jesus, ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas, ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazareth. Aha, ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila ug nangatumba, ug ipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazareth. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw ninyo hilabdi kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakop ang imong espada. Nagtuo ka ba? Madili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatagan ako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas,
ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga dito sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili oy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ko'y gisulti sa tago, pusanganong nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutana ang mga tao na kadungog kanako, kaya nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan. Nganong nakaako ka pagsultig ingon ini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa uman ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Ni adtong higayuna, nagtindo gihapon si Pedro dool sa kalayo, busa ang uban miingon kaniya. Dili usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana. Apan milimod si Pedro, Dili oy. miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa tawo, kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili. Ug diha-diha may mituktugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, Wala itugot kanamo ang pagpatay tawo. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Imo ra bagayod kining pangutana o gisultian ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako. si Pilato mitubag, Hudiyo bagud ako?
ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingarian, dili yan ining kalibutana. Kung ang akong gingarian iya pa kining kalibutana, ang akong mga sakop magig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingarian, dili iya ining kalibutana. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini, natao ug miani ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang ana sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa pangilin sa pagpasaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya! Si Barabas may among gusto! Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo." Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Ania ang tao! sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, Kun mao kana, kuhaa siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayud? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba nahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala kaunti gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Pusang tao managtugyan kanako ngana kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kahigala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas, ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma sa bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, Ania ang inyong hari!
Apan sila naninggit sa pagtubag. Patsa siya! Patsa! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini gitugya ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan. Babae, aniya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Aniya ang imong inahan. Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Humaniini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya gibuto siya ug namatay. Palihog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga baliun nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua nagmatuod ni ini aron manuusab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus, usa ni anak kagabii, mikuyog kaniya dala ang mga kalim-an kakilo nga pahumot, sinako nga mira ug aloe,
Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Hesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Hesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita. Palihog maningkod ang tanan. Reverend Father Bernie Lingkong atuang team moderator sa tuwang parokya. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, kung pangutanon kita karon dinhi, unsay kahulugan sa gugma para kanimo, sayon ra kayo ang pagtubag niyana. Aduna kitay nagkalalain nga tubag kabahin sa pagigugma. Siguro mingon kita nga ang gugma mura ba og mag-uros-uros ang imong gibati. Dili ka makatulog. Unsa pay lain? Magsigag follow up sa tao nga imong gihigugma. Tinuod ba na? Pero kung mawagtang na gani ang oros-oros nga gibati, mingon di ka nga nabugnaw ng akong gugma kaniya. Muna sa itong kasagaran dayon nga interpretation or definition of love. Pero sa konteksto sa atuwang pagtuo diya sa Dios, ang gugma mga igsuon, pwede nato nga makita nato kini maong kahulugan diha mismo sa krus nga diin si Jesus nga nagdupa, gilansang ug nagantos pag-ayo alang kanato. So sa konteksto sa ato ang pagtuo mga igsoon, mao kana ang pinaka the best nga definition of love sa atong Ginoo, no? So karon mga igsoon, siguro ug na sa atong panahon karon, nay may nga tawo nga dili mga Kristiyano o kanabang wa gyud ni dawat kang Kristo. Sa ilang pag-observe sa atuwang gimbuhaton nining orasaha or mga tulumanon nato gayod sa atong pagka tinun-an ni Kristo, usay inon kataw-an ta nila nganong nagsigi kita og yukbo sa cross nga adunay imahin nga nagdupa niini. Para kanila mga buang ning mga tawhana. Komentaryo ka na mga igsons nga wa gyud sila nakasabot gayud sa maong kahulugan. Bisan gani ang mga contemporary ni Jesus kaniadto. Ang ilang paglantaw ni Jesus nga nagdupa sa cross, usa ka violente nga pangitabo. Kaya ang cross mga igsoon, niadto kanila, mao kana ang instrumento sa ilang capital punishment. So kung ang tao nga nagdupa sa cross, ngilad kang tan-awon para kanila. Og sa ato pong kontemporaryo karon, nga wa po nakasabot, ingnon po ta nga, ngano manggid mo nga mo iyong gipili nga yukbuan, nga kana mangyong nagadupa. Murag moingon sila nga, kamu usab, bayulinti pod mo og hunahuna. Kay nagsudong nga malipayon kamo, nga nagsudong sa usa ka tawo nga nagdupa diya sa cross. Mga igsuon, kita nga mga Kristiyano, para kanato, importante kayo ang cross, no?
Kay makapangutana kita mga igsoon, unsa magyoy motivation or unsay nakatukmod sa Dios ngano nga una sa tanan ang iya pong mismo nga amahan nagtugot sa iyang anak nga ipalansang gayud sa cross, or mismo si Kristo nga nibati gayud sa maong kasakit niini nganong iyang gitugutan iyang kaugalingon nga magpalansang man gyud siya sa cross bisan sa kapait o sa sakit sa iyang kahimtang niini. Mga igsoon, na'y nagtukmod niya na. Na'y espiritu nga nagtukmod. Ngano ang Diyos nipili sa pagpalansang sa cross. Ang espiritu nini, mao ang self-giving love of God. Mao ang gugma gid sa Diyos. Ang gugma sa Diyos, gitugutan niyang kaugalingon sa paghatag sa tanan. Tinibuok nga paghatag kaniya sa kaugalingon alang kanato. Nakadumdum ko ana sa usa ka naidiprensya sa pangisip diya sa usa ka merkado nga naisigi sa ingon nga gugmang giatay. Naminaw pug ko sa iyang gipasabot. Gugma sigurong makamatay. Tungod sa gugma sa Dios ni kanato mga igsoon, andam siya nga nagpakamatay para gid kanato. Ug mao kana no, munay pinaka the best expression of love sa atong Ginoo. Gitugutan niya ang kaugalingon nga magpakamatay gayud. Di po ta pwede nga mo reason out nga mingon nga ay kaya ra po na sa atong Ginoo kay Ginoo biya pod siya. Dili biya ingon ana ka simple ang istorya. Kaya ang atong si Jesus mga igsoon, bisan tod og tinuod siya nga Dios. Tinuod po siya nga tao. Kung unsa ang mata nga pag-antos ngayong gidaladala karon, kung unsa nakasakit mga igsoon, kung magisgot na gani kita og torture sa usa ka tawo, kay ang matang sa pagpalansang sa cross, matang kana sa pag-torture sa usa ka tawo, dili na lalim nga pag-antos. Ug mao kana ang gibate ni Jesus mga igsoon. Pero bisan pa niya na kay lagi but niyang ipadayag ang tinuod niyang paghigugma sa matag usa kanato. And that's the only way nga mapasabot niya ang gugma sa kanatong tanan. Ug iya gyud nang giatubang ang maong kasakit diya sa cross. So inaw ta mga igsoon nga masabtan nato ang gibuhat sa Dios kanatong tanan. Magpadayon kita sa pagpamalandong sa maong mensahe ang maayong balita kabahin sa iyang pagigugma kanato. O kininiyong maong gibuhat niya mga igsoon sa paghatag sa iyang kaugalingon, gipadayag niya kini kanunay kanato sa matag sa ulog nato diha sa Santos nga Eucharistia. O sa kapag hinumdum nga iyang gihatag ang tanan diri kanato, no? Dili tong paghatag lamang sama sa usa ka advice sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Dahil kung mahigugma gani ka, ayaw og ihurot og hatag. Kay balo na mo sa akong gipasabot niya na. Pero, ang Diyos mga igsuon, nirisgo sa siyang kugalingon, gihurot gyud niya og hatag ang tanan. Aron lamang ipakita niya ang gugma diri kanato og part niya na mao kana ang paagi niya sa pagluwas kanatong tanan. So, nindot kay mga igsoon kung nakasabot kita niya na kung nakasabot lamang kita na gikan sa pagsugod nato sa Miyerkules sa Badles hangtod karon, kung mao kana ang atong pagpamalandong, siguro pag abot nato nining higayuna, aduna kitay kahupayan, aduna kitay sense of gratitude sa ato ang Ginoo. Excited kita nga musaulog sa pagkabanhaw kaniya. Kinaatay Dios nga tinuod gayud nga nagsapnay kanato. Tinuod gayud nga nagpakita sa iyang kainit sa iyang gugma sa matag usa kanato. Sa ikaduhang party sa atong gihimo nga celebration karon, mao ang pagyukbo nato sa cross. Nga diin, human kita nakasabot nga ang cross mahitungod kini sa istorya sa gugma sa Dios kanatong tanan. O nagtudlo og importante kaayo nga lesson, mao ang pagpuyo sa pagigugma
aning kalibutana. Labi na ang paghigugma nato sa ato isigkatawo. Sa atong pagyukbo sa krus mga igsuon, mamahimo unta kining makahuluganon para kanato sa matag usa. Nga diin kita nidawat sa Dios, nidawat kita kaniya sa atong kinabuhi. So aron mamahimo kining makahuluganon ang atong pagyukbo sa krus. Nindot kay mga igsoon nga uban sa atong pag-honor, pagyukbo, pagtahod sa maong krus, anausab ang atong commitment. Una sa tanan, andam kitang mupasaylo sa tao nga nakapasakit ka nato. Andam kitang musabot sa katao nga adunay diferensya. Andam kitang musabot sa katao nga adunay kahuyangan. Andam kitang mudawat sa katao nga nakasala nga ato gyapon siyang pasayloon ug atong ipadulo sa ubalik sa atuang kinabuhi. Mao kana ang kahulugan mga igsoon. Diya sa atong mamahimo lamang makahulugan ng atong pagyukbo sa cross, kung sa ato pong pagyukbo o pagtahod nini, uban usab ang atong commitment sa tinuod nga pagpangalagad nato sa atong isigkatawo. Ug mao kana ang gihimo nga drama ni Jesus sa iyang Last Supper. Kadumdum atong paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Yap sa pag-ingon na po, paghuman naghugas, ningon siya nga, buhata usab ni ninyo. Paghugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Meaning, ang tinuod nga paghatag sa atong kagalingon, ngadto sa matag usa, pinaagi usab sa atong pagyukbo sa cross, mao usab ang pagpangalagad sa matag usa. Tininuod nga pagpangalagad sa matag usa. Kaya ang paghugas og tiil, usa ka na siya kapag padayag sa tinuod nga pagpangalagad sa imong isigkatawo. Kay kaniadto ang paghugas og tiil, trabaho man kana sa usa ka ulipon. Sama ra nga nag-ingon si Kristo, pag-alagaray kamo sama sa usa ka ulipon. Mga igsoon, ang pagyukbo nato sa cross, ubanan usab kanato kini sa tinuod nga pagkamanggihatagon ug sa pagkamapaambiton sa mga gasa nga anaa kanato, labi na ngadto sa mga kabus nato mga kaigsuunan. Mawagtang gali kini mga igsuon. Una, dili kita kamong mupaambit, dili kita manghiyatagon, dili kita kamong mupasaylo, dili kita kamong mga lagad ngadto sa uban, sa tinuoy lamang ang atong pagyukbo sa cross kung nagpabilin kita og nahimong ulipon ni ana. Sama ra nga wala kita nitahod sa cross. So man mga igsoon, diha mosulod ang hagit ni Kristo kanatong tanan. Kinsa katong buot nga mamahimo nga iyang tinun-an, pasano nato ang atong kaugalingon nga cross. Ilimod atong kaugalingon, pasano nato atong cross ug mosulod kita diha kaniya. Ug mao ka na ang atong gi-express karon diha sa mong pagyukbo nato sa maong cross. Palihog manindog. Alang sa santos nga simbahan, mag-ampo kita. Mga minahal, uyamot. Alang sa simbahan sa Dios, nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios samahan, nga makagagahom sa tanan. Mag-agak ug maghiusa unta kanato, aron makasimba kita kaniya, sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. O Diyos nga makagamog walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod, pinagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo,
ug sa pagsangyaw sa imong ngalan sa pagdalaw sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tawo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkasanto Papa. Maghatag unta kaniya kaayuhan ug kabaskog sa lawas. Aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Luhod kita. O Diyos nga makagamog walay katapusan, Ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinagi sa imong pulong, Ikaw nagdumala sa tibok katawan nga Kristohanon, sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna nga mong pagtuo, o gimuha kaming mga mas maayong mga Kristiyanos, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang hulito atong obispo. Alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono. Alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan ug alang sa tibuok nga magtotoong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. O Diyos nga makagamog walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang among mga pagampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag. Aron kadugangan ang among kakugi, pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mubulig sila sa ilang gugma. Mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatawo ug maghatag kanila sa kinabuhi diha. O Diyos nga makagamog walay katapusan, giatagan nimo kanon ang imong simbahan ug bag-o mga sakop, dugang iyang pagtus ug kay balo niadto nangandam alang sa pagbunyag. Himo nga mataw sila pag-usab pinagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug himuha sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon, nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan, sa tanan nga sa kasing-kasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita.
O Diyos nga makayagang walay katapusan, ikaw nagamping sa tanang imong gihiusa. Tanawa nga maluluyo ng tanang nagsunod kang Isus nga imong anak. Kaming tanan nimo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himua kami nga usa dinha sa kabug-o sa pagtuo. O gampingi kami nga iniusa dinha sa inigsuunay nga paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga Hudiyo, mag-ampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo, ug gugma sa iyang ngalan, ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. O Diyos nga makayagamog walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan, kaniadto'y mong gisad ang kaluwasan kang Abraham, ug sa iya mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga nasa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Mag-ampo kita alang ni atong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Manindog kita. O Diyos nga makagamog walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran, diya sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan, tabangi kami pagtubo diya sa gugmalang sa usagusa, sa pagsabot pagayo sa misteryo sa imong pagka-Diyos, ug sa pagkahimong masingpit nga mga saksi sa imong gugma, at tubangan sa katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Mag-ampo kita alang ni atong wala magtuo sa Dios. Makapahimot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos. Pinaagi sa kinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Maluhod kita. Manindog kita. Makagamog walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tawaron ng tanan, mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplag nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian, nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diya sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugmaw kaluoy, ug mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usawg matuod nga Dios ug Amahan namong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Mag-ampo kita alang sa nagalagad sa gobyerno.
Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga huna-huna ug mga kasing-kasing. Aron ang tanan nga ilang gialagaran, magpuyo diha sa matuod nga kalinaw o kagawasan. Mangluhod Mandog kita. O Diyos nga makayagamog walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, o ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantay ang taana sa gahong, aron ang tibok lungsod bisan din makapahimulo sa kagawasan sa tinuuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, mag-ampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatsyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, ug kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa kamatuoran. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa Manindog kita. O Diyos nga makayagamog walay katapusan, ikaw naghataw og kabaskog sa mga gikapuyan, ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pagampo sa tanang nagasampit kanimo, dinna sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawas sa imong hinabang, diya sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ania na kita sa ikaduhang bahin ang pagyukbo sa krus. Kini mao ang krus, dinig itubos ni Kristo ang kalibutan. Balik na mo, simbahan ng Ginoo. Mangluhod kita.
Giawhag ang tanan sa paghimo ug usa lamang kalinya alang sa pagsimba sa santos nga krus. Dili kita mohalok ni moduol kaayo sa krus, mo genuflect lamang kita ug palihog ug sunod sa marka nga pula sa salog. Daghang salamat. Iaplihan ko ang dagat sa imong atubangan. Apan iaplihan mo ang akong lilit sa bangkang. Apan pinalitan mo ako sa paoklaptos. Ibayaw ko ikaw matusagay kasan sa pagkahari. Apan gititay mo ako sa bitayan sa krus.
Akong usbon, atong sundon ang marka nga pula sa salog.
kita og duha ka linya aron mas madali ang atoang. Akong usbon palihog mohimo kita og duha ka linya ug atong sundon gihapon ang pula nga marka sa salog. Ato lang sundon ang pula nga marka sa salog palihog. Palihog lang, ayaw og hikap sa krus, ayaw ra kaayo og paduol sa krus. Mo genuflect lang kita, duol niini. Gidili ang paghikap, pagduol o paghalok sa krus. Ania nakita sa ikatulo nga bahin ang balaan nga komunyon.
Manindog kita. Karon magampo kita samahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nangay kami kanimo Ginoo mo kaming luwaso sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Palihog mangluhod. Palihog hulaton usa nato ang PYC nga musulti kon kanus ata angay mutindog alang sa pagkalawat. Yes,
sa sama. Sumilang at liwanag ng mga nawawala, tinapay na ang buhay, pagkain ng dukha. Gikan sa binlod usa ka tinapay nga bunga sa among buhat ug kabudlay. Hinaot may usa kami sa manining tinapay, diguma kami Jesus, among Ginoong tunay. Akong gipahinumduman ang tanan nga ugma sa alas 8 sa gabii ang atong Easter Vigil Mass. Magdala kita og kandila nga may saluran sa tinulog, ug may ipabindita kamo nga tubig, magdala og ibutang atubangan sa altar. Daghang salamat. Palihog manindog. Magampo kita. O Diyos nga mga igawang walay katapusan, giyatagan mo kamig bagong kinaboy pinagi sa madaugong kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluluwas nga buhat, makaamgonta kami kanunay sa among pagpakigambit ining misteryo. O magpadayagon ta kami niini kanunay din na sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
paliog idukang yung mga ulo. O Ginoo, nagkasahulog na kami sa dumanan sa kamatayan sa imong anak. Ug nagakaplag na kami kalauman din na sa iyang pagabanhaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan, panalangini kami ug pasayloa ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Bago ka na ang pagtapos sa atong celebration.